evil sa akong lawas pagkahuman sa diligiran. Wala na ba chance na mabalik siya sa akong lawas or mabalhin sa laing lawas? Okay, ang tubag, pwede bang mabalik ang yawa bisan pa o human siya di palayas? Ang tubag, pwede kayo. Kung ato pong aplihan pagbalik, katong mga pultahan nga iyang giagian kaniadto. So mo nga, dili kita angay mo ingon nga, kanang pre, di isa ko magtagay-tagay, rubriyan isa ta magtagay, rubriyan kay giprocess pamangko ko, nayawaan pamangko, pero og maulian na ko pre, magbuntagay na ta pre. No nga, di isa ko mudog ni moron ha kay kapit man awapay kasal di isa ta magdog ron kay nayawaan pamangko, sakti lang tubson ra hotanan umawa na ningyawa, di ka maulian na. Usa may giingon diya sa Mateo 12:43 hangtod sa 45. Kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala o mangitag iyang kapahulayan. Kung wala siya hikitan, muingon siya siyang kaugalingon, mubalik lang ko sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makaplagan niya kini nga wala puy limpyo og tanang kasangkapan maayong pagkalimutan. Unya mugula siya ug mubalik nga magdala og laing 7 ka mga labi pang dautan nga espiritu labi pang dautan kay kaniya ug manunod sila ug mupuyo dito. Busa sa katapusan katong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdanan. Awara ha? Kung mayawaan gani ka, unya di ka mag-practice dili ta kana kung mingonog kanang nag-adto sa lugar nga mamala. So kana kung nag-adto sa disyerto, ang usa kana kung naghulagway na siya sa usa ka tawo nga way grasya. Diba ang disyerto way kinabuhi. Mao na nga ang yawa mo angay na siya magsuroy-suroy ngadto sa mga kalag nga wa ta estado sa grasya, patay tungod sa sala. Karon ini tan-aw ni balik koy wa man gyapon grasya ni undang manig simba, ni undang manig ampo, ning balik manay pagpamayot, ning balik manay kana pagpangapit. Akin ni magdagog laing 7 kamaskusgan nga espiritu kay ngano man ang usa man ang 7 simbolo na sa kahimpitan. Gusto sa yawa na inigbalik niya hingpit na gyud imong pagkalautan aron masiguro na gyud ang imong kalaglagan. Mao na nga maningkamot yun ang yawa nga ang tanang tao mamatay nga mubiya sa grasya sa Dios. Mao na pinakahadlok nga atake, mamatay nga way paghinulsol. Mao na nga hangtod kanusa man ang akong pagampo, hangtod kanusa man akong magbinutan, hangtod sa kamatayon. Kay ang pagkabalaan dili na siya invitation kundi sugo na ni Kristo. Kitang tanan bisugo ni Kristo nga magkinabuhing balaan, dili optional ang pagkabalaan. Mao na nga maningkamot ang tanan pag kinabuhi supay sa kabubot-on sa Dios. Mao na itubag sa pangutana.